Posibleng ma-blacklist ang mga kontraktor sa 13 ka mga proyekto sa lalawigan sa Cebu nga gi-terminate sa Kapitolyo. Kini tungod sa nakitang mga discrepancies ug spillage sa proyekto sa probinsya. Kabahin kini sa unang 154 projects nga temporaryong gisuspenso human gimando ang pagsusi sa mga dokumento niini. Nasayran nga 77 na ang nakabalik sa pagtrabaho, samtang ang nahabiling 77 maoy padayong gisusi. Nasuta nga 13 ka mga proyekto nga gilangkuban sa road completing projects, multipurpose buildings ug solar lampposts nga wala pa mahuman. Sa kasamtangan, nagpadayon ang pagsusi sa Kapitolyo sa uban pang mga proyekto. Usa sa ground sa blacklisting is ang kaning incur sila og negative 15% slippage. So mo gini reason nga nung ma-blacklist sila. So if mo ni ang reason na terminate ilang project, so most definitely ma-blacklist gid.